Tulbahinam og naputo sa aksyon ang Combate 16 boxing match nga gihimo niadtong Biyernes sa usa ka resort sa South Road Properties. Sa title fight, nagmadaugon ang Subuanong boksidor patok sa iyang kontra nga taga-kauluhan. Ang report ni Nico Sereno. Sa nagkadaiyang curtain raiser bout pa lang, impresibo ang lineup sa mga away. Gawa sa mga Pinoy, may mga langyaw nga boxers usab nga mipakitag aksyon. Sa undercard, lakip sa midaog ang taga Bukidnon nga si Lawrence Biasong. Samtang sunod-sunod ang kadaugan sa mga Hapon nga sila si Kenshin Hosokawa, batok sa Pinoy boxer. Ingon man kang Kotaro Sekine, pinaagi sa technical knockout sa 6th round. Ang taga-Sikihor nga si Benny Cañete, midaog sa pinaagi sa first round knockout sa taga-Thailand nga kontra. Samtang sa main card, nagsangka alang sa OPBF Bantamweight Championship sila si Froilan Saludar ug Kita Kurihara sa Japan. Kusog ug nag-uwan ang mga kinumo nga ilang gibuhian. Apan sa ikawalo nga round, naapikihan gyud ang Pinoy, midaog ug nalangkat ang titulo ni Kurihara. Sa lain nga main fight, nagharong ang taga Bourbon Cebu nga si Christian the Bomb Araneta ug taga Paranaque nga si Arvin the Hurricane Magramo. Nag-alintabong kinumo ang gibuhian sa away nga nagsilbing IBF Junior Flyweight Eliminator. Sa 150 mark sa first round, pinaagi sa technical knockout na silyuhan ang kadaugan ni Araneta. Ito na po ako ang kusog. Unsa siya pagklase pagkakontra? Mayo na kusog na tama na narugi ko dire yon eh. Igo ka. Sa pero na nagpababaw gid akong upper kusog ang kusog. So he came prepared. And we know Elorde. Elorde is a big famous outfit in Manila. We have respect with them. Naguna pa na sila kaysa namo. So I did not expect the first round. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.